nalipay kay gitubag nila ang imong mga pag-ampo. Tubag kay dili uyon sa imong kagustuhan, kung dili tubag na mas nakita nga tubag kay mo dili nakita sa Ginoo nga mas makaayo kanimo. Tingali wala gitubag sa Ginoo kay base mo uli ang hinungdan mabungkag ang imong pamilya. Tingali wala ka gipaabot sa Ginoo kay tingali nakita sa Ginoo nga base magkatibulaan ang imong mga anak. Galangan, kung doon na yung mga Biblia, pagliyuban ka na ako sa libro sa Jeremias, Kapitulo 93, versikulo 3. Ang pulong sa Ginoo ng ingon, sampita ako tubag kanino, o magsugilon kanino sa lahat mga tinago na mga butang na wala imo, mahimaluan. Diyos na panalangin sa pulong. Kapag amang tunan ang hagit o ang saan sa Ginoo, kanato na mausap ang iyang isulti, ipagulong nato kang propeta Jeremias, kay propeta Jeremiah. Ito ang mensahe ni kataas ang tagot. Ito ang kini ang habit sa Ginoo o ang iyang saan sa Bisaya. Ng una, kung doon na ikaw mga kasakit sa kinabuhi, doon na ikaw mga challenge sa kinabuhi, mga pagsulay sa kinabuhi, ang hagit sa Ginoo ngadto kay Jeremiah, mausap ang hagit sa Ginoo nganha kanimo igsoon. Una, tawag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Jeremiah 33:3 nag-ingon siya, sampita ako kung ako mutubag kanimo. So, ang challenge sa Ginoo, ang hagit nga ni kanato, nasampiton nato ang Ginoo sa panahon sa imong mga kasakit sa kinabuhi, sampita ang Ginoo. So, kani ang hagit ni sa tuwa ng mga Kristohanon, kidaghan sa mga Kristohanon, wala masayot na ni. Ha? Panahon sa ilang mga kasakit, kang kinsa mo doon. Panahon sa mga problema, sa kang kinsa mo doon. Mga Kristohanon, sa panahon sa kawalan ko, kang kinsa mo pataba sa ating kautan. Ang mga silingan na nagapautan, sa mga turko na nagapautan, dito mo damok, imbis na mo damok sa Ginoo. Sa panahon sa imong kawalan-on, sa panahon sa imong mga balatian, sampit sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo ng ingon, sa Salmo 50, versikulo 15, sa ingon, kung sampita ako sa adlaw sa kalistanan, luwason ko ikaw, ug ikaw maghimaya kanako. So ang hagit sa Ginoo kanimo igsoon, na sa panahon sa imuhang mga kalistanan sa kinabuhi, sampita ang Ginoo. Ang Dios ang labing nasayon kung unsa ang labing makaayo kanato ugma. Ingon pa ang Jeremiah Kapitulo 29, versikulo 11. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Kaya ako nahibalo sa akong mga laraw alang kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo na laraw sa kayuan ug dili sa kadalutan, sa paghatag kaninyo tugma o paglaom. Tanawa igsoon, ang challenge sa Ginoo sa tuwa, sa panahon ng medyo doubtful ka sa imuhang ugma o unsay nagpaabot kanimo, ang hagit sa Ginoo sampita siya kaya siya mo'y nasayod kung unsay nagpaabot kanimo ugma. Sa panahon sa imuhang kahadlok unsay nangatan nimo ugma o unsay nagpaabot kanimo ugma, ang hagit sa Ginoo kanimo tawag sa iya. Kay kung doon na may labing nasayod sa imuhang ugma, ang Ginoo ora. Ayaw og dangog ni bisan kinsa, ayaw pangitanga kang bisan kinsa kung dili duol sa Ginoo, sampita ang Ginoo, tawag sa Ginoo, kay ang Ginoo ang nasayod kung unsay nagpaabot kanimo. Usually, kita mong mga tao, overtake sa tuwa ang kabalakas kinabuhi, sa diha ang overtake ang kabalakas sa tuwa kinabuhi. Malikot data kung unsa dapat natin buhat. Wala, magpasagad lang ta o desisyon sa kinabuhi. Decide na ta, pinasikat sa atuang emosyon na to, pinaagi sa itong unamuna, na sa atong pagtuo, kita ang labing nasayod, kung doon sa'y makaayo ka na to. Kung dahil kalimot kita, na ang Diyos ang mas nabaw na nasayod kanino, o mas nakailang kanino. Sabi nato, o ang atong ginahuna, o labing makaayo ka na to. Pero, buot kong masayod ka, na kung doon na may nabaw na nasayod kanino, ang imong habis ko magbubuhat. Inong pagani ang tulong sa Ginoo.
Naa pa lang ka sa kaduangkan sa atong tinahan, kay na lang ang Ginoo sa mga. O kahibalo na ang Ginoo kung unsa ang makaayo nga ni kanato. I believe na ang plano sa Ginoo sa tuwa, kung basihan nato ang pulong sa Ginoo sa Jeremiah natong gibasa kanina, ang iyahang laraw nga ni kanato mao ang atong kaayuhan. Pero anong ang ban kanato musangkot ba sa dili maayo nga sitwasyon ang atong kinabuhi? Na maayo man ang laraw sa Ginoo sa tuwa. Dili tuod kay nagabuot-buot kita sa kamugukon sa Ginoo. Mas gitagaan nato o kining gimbuk aton ang atong emosyon, ang atong mismo hunahuna kaysa Ginoo na naglaraw o naghimo sa atong mismong kinabuhi. Kay lagi nagatuo kita na kita ang mas kasayod sa atong kinabuhi. Kung unsa ang atong ugma. Panabuot nato makaron pa lang daan, makandaman nato ang atong ugma. Wala may problema na mag-prepare ka para sa imong ugma. For example, yung mga anak, ospilang mo, kaya para lang naa sila yung pinindot na kapalaran, naa sila yung lindot na pinapuwing, umadamlag, kung sila buhipod na, kung sila mag-inyo na, doon ay lindot na trabaho para ikabuhi silang pamilya nila. Pero, unang-una aking kanan, na dapat, sa panahon sa imong pagpangandam, apil ang Ginoo sa imong mga plano. I-apil nato ang Ginoo sa atong mga plano. Aron dili kaayo sakit para sa tuwa kung kuhaon sa Ginoo sa tuwa ang atong kaugalingon ng mga plano. Aron dili kita mawala sa kabuuton sa Ginoo. Ito ang Dios utubag kay isa sa mga kinaiya sa Ginoo mao ang iyahang maayo nga tigpaminaw sa tanan na nagasangpit ng pagkabihin. Kung nagkinosangpitak ako o tubagon ko ikaw, wala inyo sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo mutubag kanimo kung ikaw musangpit lamang kaniya. Wala, ang challenge na ako sa inyo kasi panahon sa mga pagsulay, panahon sa mga problema sa kinabuhi, sangpitan ang Ginoo, kaya ang Ginoo nagpasalit kanimo na siya mutubag kung ikaw musangpit lamang kaniya. Nang wala ta tubaga sa Ginoo tingali, kaya wala ka siguro ka musangpit kung sa iya. O kung misampit ng ta sa Ginoo, basin, tama to panultihon, nga sa dihang nga nagsangpit ka sa Ginoo, ang imuhang mga pag-ampo na alam niya tama sa ato. Siguro dunay something, diha kanimo, na dapat nimong isitil diha sa Ginoo. Kaya sigurado, ang Ginoo mutubag man yun. Sabi ninyo, kanapit ang ingon na ang Ginoo, dunay tulong katubag ang Ginoo, yes, no, o wait. Tanan din ang tulong katubag sa Ginoo kung sino din sa natubag. Ang yes, of course, tubag sa Ginoo. Ang sa tuisa, no, kung sino natubag sa Ginoo. Tubag sa Ginoo, bisan ingon ang Ginoo, ano, tubag na sa Ginoo, kaya naman. For example, ikaw nga, gusto ko mo abroad. Kasi ikaw pang-apply, wala ka naka-abroad. Tubag na sa Ginoo. Tungod kay, nasayo ng Ginoo kung sa'yo makaayo kanino. Maybe, nakita niya, ang pag-adto mo sa abroad, may makapalayo sa iyo sa Ginoo. Tingali na nakita sa Ginoo nga dito sa abroad, hindi ka kapangalaga sa Ginoo. That's why, no ang yan tubag. Walang ayaw o question lang ang Ginoo kung ano wala ka na dito sa abroad. Dapat ang malipay kay gitubag nila ang imong mga pag-ampo. Tubag, kay dili uyon sa imong kagustuhan. Kung dili tubag, na mas nakita, nga tubag kay mo, hindi nakita sa Ginoo nga mas makaayo ka nila. Tingali, wala kitubag sa Ginoo kay base mo uli ang inyong kalabungkang ng inyong pamilya. Tingali, wala ka ipa-upload sa Ginoo kay tingali nakita sa Ginoo nga base pagkatimulaan ng inyong mga anak. Dagang mga nag-abroad ka nga pag-uli, broken family. Tingali, nag-pray ka sa Ginoo nga Lord, kanang gusto ko na makatupod mo ang negosyo. Pero hantod ka ron, wala yung negosyo kayo na natupod. Yamingon ka Lord, kanawa man hindi mo dihatag sa buwan. Yan po ba? Is no. Kung magkinakita tingali niya, nabasin ko sa diha, ano na kayo negosyo, di na ka makakalagad sa Ginoo. Ano man? Pero na ka, pag adlaw ng linggo, dagang gusto ko yan,
Diba? Ang mall, asa sila busy? Sunday. Ano naman? Family day. Adlaw sa paglaan sa pamilya. Wala ang trabahante nga nagtrabaho sa mga malls. Walay rest day kung Domingo. Full force kita sila tanan. Walay mupahulay. Kay adlaw Domingo, dagha kwarta. Kay tao ana, dagha kwarta. Kay tinglaan adlaw Domingo. Tanaw ang away. Ang kaaway, mangita o pamaagi para ikaw mapalayo sa Ginoo. Kung nag-pray ka sa Ginoo, Lord, pag-hook o pusakan, negosyo. Ya, karon nga nakita sa Ginoo, imong negosyo kay di man maayo. So, kapag niya ka sa Ginoo, pero di lang niya yata. Di lang base sa imong kagustuhan. Kundi, no, ang iyang tubag na mayroon sa mga. Ikaw, Lord, malagay mo ito ba? Actually, ito ba? Ang tubag sa Ginoo, no, kaya tinali, dili nakakasirado sa imong tindahan, at lang Domingo, kay Lunay lahat ng parta. Kaya ako ang mga lutang, maya, kaya sila. Sa mo, nagyan, hindi ka manirado, kay timbayan mo sa utang, at lang Domingo. Tayo si Satanas, ito mga bibigyan kinala. Ang mga customer, padalhan yung customer, at lang Domingo, kay para hindi ka kasirado. Anong uban, masirado kong tag, eh. Asiran sa ako, kaya niya ko man ilas. Asun sila kong mato. Wali na ko ni pastor ng mato. Manakaroon kay, matay mo kayo, humurot ang gusto na, asun sila malapit. Hindi na lang kong sipang, lutumin ko na lang. Usahay ang tubag sa Ginoo, piling tubag nga uyon sa imunang ipakayo sa iya. Pero tubag, diyan ko sa Ginoo, na mas labing, nakakaayon, diyan kanino. Di ba na ginagawa na siya? Mutubagin ang Ginoo. O kung ang tubag sa Ginoo sa imo is wait, pagpaabot, ayaw lang o kaluya. Paabot sa insakto mga panahon na gitaganan niya ang alam kanino. Gusto ka mamanato? Paabot. Basta di pala tuon na sa Ginoo. Ang tao na di makapaabot, kay gusto niya manato, wala kang iyang himuon. Kapag siya kung luto, magsinsambahan din. Kedua, di siya makatag manahon sa Ginoo. Pagdili, trabaho, kuminti. Para makapagtag daghan. Una kay negosyo, ay nagsimpa. Ablihin mo, negosyo, tipo, sinana. Kung mahimo 24 hours, pareha lang 7-Eleven. Siya, hindi ka madato. Kung trabahante ka, gusto ka maharuhay. Okay, di ba gipakadato ang trabahante ni Ginoo. Anang imuon sa uban, para maharuhay gamay ang pamilya. Sige, over. Sa bulag, ginuang panarbaho. Over, sa bulag, ginuang. Ano ba? Ang sideline mga binuang. Para ka lang, pagpapabuyok ko. Anong bang gustuhan? Silo. Natay pastor, naman na sila pastor. Huwag ka na mahalaya sa inyo. Nakaportahan lagi. Gusto ka maportahan. Siguro. Ano, siguro. Pero kinikiman kay gano'n na ang Ginoo. Ang Ginoo ko nato is patas na Ginoo. Dili mo pasabot diba sa mga lagad sa Ginoo. Hindi siya nagakan. Abangan siya. Pakalagyan mo siya sa Ginoo. Pero kabalo na ang Ginoo manasa sa Ginoo. Wala kailangan itong timanan. Sa panahon kay ikaw anak sa kalisdanan sa imong kinabuhi, anak sa mga kasakit ng Ginoo kinabuhi nimo. Inumdumi ang Ginoo, sampita ang Ginoo, kay siya mutubag na nanganimo. Isaias kapitulo 65 versikulo 24 nagingon, sa dili pa sila magsampit, ako mutubag na. Samtang nagsulti pa sila, ako mamati na. Imagine mo na, inana kapas-pas ang Ginoo nga mutubag sa mga tao na nag-aampo, nagtatawag na kaniya, limong pa niya, sa wala pa daw ka mo sampit, itubag ka sa Ginoo. Imagine nyo lang, na pala sa imong heart, nagahuna pa lang ka, itubag ka sa Ginoo ang imong mapag-aampo. Inanak ka, pas-pas ang pag-responde sa Ginoo kung ikaw mag-ampo nga na kaniya. Utana ka sa kuha, na pastor, pwede na dahil ko dili mag-ampo kay ano naman ang Ginoo kung sa ako ang desire, kung sa ako gusto. Kaya kung kay Ginoo nga siya, pas-pas siya ng matubag. Hindi ko dinala siguro. Kinahanglan gyapon nimo na maayo sa Ginoo para makita sa Ginoo na ikaw ang kinahanglan ng Ginoo sa mga kinabuhi.
sakit sa Ginoo o magpakitabang diha sa Ginoo. Bisa nasayod na ang Ginoo sa imong mga needs, pero mas gusto sa Ginoo na imong sumpiton siya. Na ikaw mismo magpakitabang na kaniya kay usap ka na kapamahagi na wala kay mahimo kung wala ka o kung wala ang tabang sa Ginoo. Diya, Ginoo. Muna kinahanglan gyapon mag-ampo ka. Ayaw pagiging assuming na tao. Na di na lang ka mo ampo kay lagi nasayod na ang Ginoo. Kung nasayod na ang Ginoo anak, pero gusto sa Ginoo nga imuhang isugid na kaniya kay kana nagatimaan na wala kay mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Muna ang atong iman. Of course, tutubag yun ang Ginoo. Ingon pa ingon pa siya tutubag nino kung ikaw totoo. Isa sa mga bisang of course, siguro dili inana kapaspas ang tubag sa Ginoo dili ka totoo. Ang bulog sa Ginoo nag-ingon sa Matthew 21 versikulo 22 kung basahan Matthew 21 versikulo 22 nag-ingon ang bulog sa Ginoo. Si Jesus mitubag na nag-ingon kanila. Sapat na tinuod sultihan ko kamo. Kung aduna kamo'y pagtuo o dili magduwa-duwa, makahimo kamo dili lamang sa nahimo adto sa kahoy ikira, kundi bisan sa pagmingon kamo, dili ko kira, maal sa ka o matambok adto sa laod, kini Ginoo. Bisan pa daw, imagine mo inana ka powerful ang pagtuo niya sa Ginoo. Pero sa tuwa dili ikaw mismo na sayo. Lagi ka mutuo, kumingon ka ng balhin ng sama dito sa Davao Oriental. Kunti ito mutuo, no? Pero inana ang Ginoo example ni Jesus Christ. Namingon siya, pumutuo ka, anak kung kira mo balhin, mahimo na. Sa Revelation, may tabo bigla siya. Ito na may litong gumakot sa ulahing mga adlaw. Sa Great Revelation period, ang mga kabukiran, mamalhin o Kristo. Kasi ka naman ako, dili na mabalhin sa Davao, sentro. Kasi cool, no? Pero ang gingon sa Ginoo, pinaagi sa pagtungo. Tungod sa pagtungo, ingon pa niya, dili lang daw ka ng kahuya. Sa diha yan gigamit na example na kahoy o liso. Na bisan aduna daw kay pagtungo nga sama kagamay sa liso ang mustasa. Liso sa mustasa. Usa kagamay sa liso. Pero kung kanang turok usa ka na sa kadakong mga kahoy. Kaya nimo, ang reason nganong dili nato mabati nagitubag ta sa Ginoo sa tumawag-ako is kulang nga atong pagtuo. Sa diha nga si Jesus Christ uyong iya mga apostoles na nakay sila kung sakayan diya sa linaw. Miabot ang dagko ng mga balon o dagko ng kusog o pakusog ng mga hangin na may kusog-kusog kanila daw malunod na ang ilahang sakayan. Ang mga apostoles, ang mga disipulo ni Jesus Christ nangaratol sa tanan na balaka uban sa kahadlok sa kalisang ng basin maunlod sila. Samtang si Jesus Christ ato nga sa sakayan natulog. Tanawa. Ingon ang isa sa mga disipulo, ingon niya kung awa ato ng tutulog kay kung dili kita maluwas na yung mga matay kita. So ang isa ka disipulo ibuka ka Jesus Christ, ingon nga magtutulog. Kapit na kita mga lunod. Ibawan si Jesus Christ o ibandungan niya ang hangin at ang balon, ang hunong o pihunong. O iwan ang disipulo ni Jesus Christ. Sa magkikintabana, kapisan ang balon o ang hangin mamati na siya. Tapos dahil sa glimi at ang apostolis niya, pagkajutay sa inyong pagtulog. Imagine nyo na. Inanak ang kamay ang bait at mga tawanan kaya naman, nasayod sila na si Jesus Christ is on board. Imagine mo, si Jesus Christ, ang Ginoo mismo is on board, nakasakay sa hilaan na sakayan, pero doubtful niya po sila. Pwede niyo, normal na reaction sa tao na,
Naman. So panahon sa mga pagsulay, bisag unsa ka pa ka-faithful na sa Ginoo, makayod ka. Makayod ka, sigurado. Sama nga ni mga kawanan, nga sila, dugay ng kuyog-kuyog ni Jesus Christ. Kung sa diha, nanisakay sila sa sakayan, nasayod sila na si Jesus Christ, naka-onboard sa sakayan, pero doubtful yan sila. Pwede mo ang nahunakon ba? Imposible na malulot ang mga sakayan. Ano ba? Nakakalit ko ang Ginoo nagsakay. Na nga si Jesus nakasakay. So kung ibang sabton, imposible na malunod ang sakayan. Bisag mapuno pa ng tubig. Dito malunod. Kay unang-una, si Jesus naka-onboard sa mga sakayan. Sakay, inaanatag. On-board ang Ginoo sa mga kinabuhi. Na nga si Jesus sa mga kinabuhi, pero pag-abot sa mga pagsulay, doubtful ka. Gamay kay taong pagtungo sa Ginoo. Pag-abot ng imong anak masakit. Ha? Mataranta ka o ka, muingon ka, ato kang doktor. Eh, mas nauna kang musampit sa Ginoo si doktor, ano pagkita, ato kang hospital, ato kang mananampal. Sa panahon na anak ka sa kawalan kuwan, ato ba kang kuwan, kang tarpulano kay tarpulano, kay wala tayong kwartang, hirang ka. Kalimutan ang Ginoo is on board. Tasin mamatay mo. Kay wala kay makahon. Ang Ginoo is on board sa imong kinabuhi, hindi ka na masaktan mamatay. Wala ko'y nabalitaan ng Kristohano na namatay sa kuto. Balik ko namatay mo. Nakapagpuso ko nila ang pangalan niya. Takong-tao na damong nagpulong kung si Paparli. Kaya nakamatay ganing damang ng tulog dalan? Ha? Gusto niya ko rin gusto niya. Nakuha nga. Sabay. Siko niya kayo. Balik na pa. Parang hindi. Pero matulog sa dalan. Yawang, sinina, kurang sukat pagkakita na sa mga bagyo. Okay na dyan. Buhay na. Sa mong nagkisuhan lang, ano naman, lumaka. Usap pa, umatay ka, ano sa niya ka niya, buhay. Ay, mauna na ka dito. Ha? Pagkakana? Kapahulay na ka? Ha? Kaliwanan, problema, diskalikutan. Buhay na. Nakaman na mga mga. Ha? Salamatan ni mo Ginoo kayo. Mamatay, puro ko. Salamatan Ginoo, may kapumalangan siya. Kay, para makapahulay na yung bagbak o reklamos pinakuhin. Nakapoy kayo ng utang. Kaya dito, sigurado ang Ginoo na pahulay na dito sa langit. Wala ang challenge, diri nga. Palikuna ang imong pagtuon na sa Ginoo. Kaya kung ling-on ang imong pagtuo sa Ginoo, walay posible sa Ginoo. Sa gikaingon sa pulong sa Ginoo, aptik ng tubag ang Ginoo. Wala ka lang nimo gipagawa sa imong mga bangka, gitubag ka sa Ginoo. Ang kulang lang, okay pagtuo sa Ginoo. Pagkajutay sa imong pagtuo. On board ang Ginoo sa imong kinabuhi, kanang di man wabot man ang mga balod sa kinabuhi, wabot man ang mga ulo sa kinabuhi, nandito man on board ang Ginoo sa Ginoo. Walay magkaroon. Walay makakasipalas. Basta on board ang Diyos. Pero kung wala kay Diyos yung kinabuhi, dapat kang malisan. Dapat kang mamurong sa kahidlok pag-abot sa mga sila. Kaya walay makatabang kanino. Dili makatabang kanino. Kung dapat kang malisan. Ingon ang pulo, ingon Julia, siya mutubag kanimo kung ikaw mangita kaniya sa kinasingkasin kayo. Imagine mo nga. Nagapangita ka sa Ginoo. Sa mga piniginagawang bitaw ng mga tipikal na mga Kristohano. Yung tag-tipikal, isang araw, may tawag ka na. Nagkasakit sa Ginoo. Every tao siguro, sa pala sa grupo, isang sa Ginoo. Isang tauban siguro kayo ng tawhana kung kanang babog kaniya ang palistanan niya, igabihan sa pintas sa Ginoo. Pero ang pulutan na, kinasingkasing ba yung pagsakit? Mutubag ang
ang Ginoo kung ikaw kasi kinasingkasing na makita kaniya Jeremiah 29:12-13 sa pagbasa kanina nagingon ang 12 unya mutawag kamo kanako ug muduol ug mag-ampo kamo kanako ug kamo mamati kaninyo kamo mangita kanako ug mga kaplag kanako sa diha kamo mangita kanako uban sa tibuok ninyo kasingkasing. Tinuod kung pangitao nato ang Ginoo makita nato siya kung usapit ka sa iya siya mamati kanako pero ang iyahang gusto na kung ikaw mangita kaniya, musapit kaniya, kinahanglan, himo siyang pangitaon sa kinasingkasing kayo. Muna nakalimon ko na dunay daghan ng mga tao, hindi mga tipikal na mga Kristohanon, nagasampit niya sa even sa mga dili Kristohanon, musampit sa Ginoo, at ang akong pangutana, kinasingkasing ba ang pagsampit sa mga Kristohanon dali, sakit sa Ginoo, dili magaling halos kinasingkasing ang pagsama sa Ginoo. Ha? Malas sige ra reklamo. Dahil Kristohanon reklamo ko sa kinabuhi. Yan ba? Na imbis na born again ko kay para binakhayahay. Oy, so kung ang imong giapas kay born again ka kay para mamayahay ka. Ayaw na lang. Ha? Diba kasi malaglag pa ka. Kaya di hayahay ang pagsunod sa Ginoo. Posibleng pag kamatay nino, sunod sa pagsunod sa Ginoo. Daghan mga tao sa Biblia na gina-consider ng mga martir, tungod lang sa pagsunod sa Ginoo. Hantod karon panahon, daghan mga martir na sa paglalakad sa Ginoo. Nanamatay, pinangabilanggo, tungod lang sa paglalakad sa Ginoo. So dili hayahay. Manakmil ka ang malagad mo sa Ginoo para hayay akong kinabuhi sa iyo ka. Dunay hayahay. Pero grabe yung pag-antos. Grabe ang pag-antos in the sense na para mulikpon ka makalamutan. Si Job, ipanalaginan sa Ginoo. Grabe ang blessing sa Ginoo ni Job. Pero grabe ang pag-antos. Kung grabe ang panalangin sa Ginoo sa iyang ginabuhi, sa sinundanan, sobra na anak kasakit na yan ang sinabi. Imagine mo, mga matay mo, 7 anak. Datong tuon siya. Siya ang inilang pinakadatot sa sintakang bahin sa Judea. Siya itong pangahuna. Dahil sa mga kamilyo, mga baka, mga kamilo, mga asno, 40 na gahana, kung ilado siya na dato. Pero sa usang adlaw, ibawin ka na, 7 anak na mamatay. Mga kahayupan na mamatay. Bibiyaan siya ng asawa. Siya na lang isa. May niunong sa iya na tulong mahikala. But later on, mura ginahimay ko na mamiya ka niya. Imagine mo, unsa ka, dato ang blessing sa Ginoo sa iya, pero sobra po ang kapait at ang kasakit na yan sa Biblia. Anak, iman kanina. Dili ayamay. Pero kung feeling, magsunod ka sa iyo. Nagagugay. Wala yung kalagingay. Sulay. Wala may diliman ka accepted sa mga pagsulay. Kung hindi mga unbelievers, isakit sila sa Ginoo, may mga pagsulay sila. Kita usapin na anak ko, may mga pasakit, mga kalainan lang. Kita, ang himong makakahiyong sa mga pagsulay. Non-believers, pagkakot sa mga pagsulay, hindi na sila kapahiyong. Subok nila sila, o sakit nila sila. Wala ang bugtong o maagi, aron makalimot sila o makapahulay. Dalawang sa mga isyo. Pero ang Kristohanon, kapray na sa Ginoo, makapahiyong na. Kapusan ang akin sa Ginoo, o ginasaan, mao ang paghatag kanino o makaayo kanino. Kaya naman, kaya ang Diyos ang mas labing nasayon kung unsa ang makaayo. Kanina, ang Ginoo mutubag kanino, karon ang Dios ang labing nasayon sa makaayo kanino. 29:11. Kaya ako nahibalo sa akong mga laraw alang kaninyo pag nag-ingon ang Ginoo, mga laraw sa kaayuhan ug dili sa kadautan, sa paghatag kanimo ug pagmamon ug paglaom. Inana ang kaayo sa Ginoo.
akong gingon dinina na ayaw padala sa imuhang emosyon, sa imong hunahuna, sa desire, sa imong kasing-kasing mo. Kaya atong kasing-kasing mo, walay laing kalimpungan, walay sama. Nag-ingon ang Jeremiah 17:9, ingon niya, ang kasing-kasing malimbungon, labaw sa talang mga butang, o hilabihan gayon kadautan, pinsay na sayo. Manatili nato masaligan ang atong kasing-kasing na ito. Ano ba? Kalimbungan kung walay sama kadautan. Ayaw patunto sa gusto sa imong heart mo. Ha? Ayaw padala sa imong pagbatik. Mamatik ka sa pulong sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mas labaw na nasayod kung unsay mas labing makaayo nga nahat kanimo. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Jeremiah 33:3 sa atong gibasa dinina. Gingon niya, sampita ako o akong tubag kanino, o pagsugilon kanino sa dagko na mga tinagong na mga utang na walang imo mahibalwi. Kung sa manang mga dagko na mga utang na walang imo mahibalwi, imo ang future, ako ang ukma. O na ang mga utang na gusto nga ipahibalo sa Ginoo sa tuwa. Kana kung dudungan kita kanila, kana kung kita musampit nga lahat kanila, kay siya man ang nasayod. Mga tinago na mga butang. Abi nimo ang imong dibati sa kasing-kasing, abi nimo ang nasi mong nauna ko ulay maayo alang kanimo. Pero bunay mas tabaw nga maayo niya na ang Dios ang nasayod niya na. Kung wala kay mingon na iyang ipadayag ang mga tinago na mga butang na sukat, wala kang hindi mo masayod. Isabay nasayod ko sa upa. Isabay nasayod ko sa upa nimo. Isabay nasayod ko sa future nimo. Wala. Isang ikaw wala ka masayod. Pero ang Ginoo nasayod nga. Ang Ginoo nahibalo sa imong ugma nung siya nagpaabot ka din. Makasalig kita na alang sa imong kaayuhan ang buhat. Ang pinakadindot lamang na kung isalig nimo sa Ginoo, masaligan nimo ang Ginoo na maayo ang iyang buhaton. Na maayo o makaayo kanimo ang nagpaabot kanimo in the future. Maybe, dentro ng imong mga plano karong panahon. Inani mong preparation, tugma, someday, inani. Pero kung sa manasa kanindor, pinasikat ka na sa imong kasing-kasing. Kaya wala ang i-design sa imong kasing-kasing. Pero kung sa kanindor, sa imong nahunga na, mas dindor ang plano sa sigurado, dili yun makadaot kanino. Kaya wala kung dili alam sa imong kadalaman. Dili alam sa imong. Makasalig kita na alam sa atong kaugmaon ang buhaton sa Ginoo. Jeremiah 29:11 sa pagbasa kanina. Ingon niya, kaya ako na ibalo na sa akong mga laraw alam kaninyo, nag-ingon ang Ginoo nga laraw sa kayuhan ug dili sa kadautan sa paghatag kaninyo kaugmaon. So dili para sa imong kadautan, kun dili para sa imong kayuhan, para sa imong imong kaayuhan, para sa imong kaugmaon, o para sa paghatag kanimo og paglaom. Og labaw sa tanan ang Ginoo ang maghatag kanimo og paglaom. Anong gingon? Kaya ng mga tao hopeless. Naman, wala man rely sa Ginoo. Hopeless kita. Panahon sa mga pagsulay, hopeless. Panahon sa mga kabalaka, hopeless. Panahon sa mga kawalan, hopeless. Panahon sa mga preparation, hopeless. Sa ako na, kaya ano ba walang bukag na rely sa Ginoo. Rely ka sa Ginoo. Kaya kung kita, kung rely ka sa Ginoo, ay mo, doon naging paglaom. Kaya ang ulo sa Ginoo, pag-ingon, I will never leave you, nor forsake. Ingon, ang Hituhanon, 3:6, dili ko daw pagabiyaan, dili pagkakaligtan. Mo may paglaom. Basta magpabilin na ka sa Ginoo, dili kabiyaan, dili pagkakaligtan. Ini ang labos ka na. Kung maabot man kanibang panahon na ikaw dili magkahanaw o magkalubad ang imong paglaom, inumdumi ang Ginoo. Kaya siya maghatag kanimo kung paglaom.
and sila ang Diyos sa mga bakla.